Good morning guys, madsong adlaw ninsong tanan guys. Sa karon maghatod mi karon guys og bugas atos among pundo. So uso man daris probinsya og pundo kana bitaw og nay matjan nga na. So nay group nay pundo. Mo ni among giingan nga pundo. So maghatod mi karon og bugas. Pero di na ron nga napaagpatay kay ka 40 days naman ron ni ja. So kami mo maghatod kay wa des papaton ni sud og trabaho. Sud matrabaho sa papaday no. Sipon man ka. Sipon na gamang dalagang gamay. Ito? Ito? Sipon po ko ka. Sige, inom og tubig. Sige, inom og tubig. Ang mawa ng sipon. Kapag man nagsiras, Kuya Gail sa portahan to sa likod. Kuya! Yay. Sabi, tanong ko ba? Oo naman. Yan na ha? Wa itatu-tu. Nagwat min Kuya Gail. Yeah. Uban ni minito guys, maghatod ang among bugas. Kanang guys, Kuya dadari ya. Ikuan ang imong kuan susi. Yes, Kuya Gail guys. Tata na. Kada nang kuan niya ikaw da sa panso. Si Kuya Gail mo'y magdas bugas guys kay aga ko mo'y magkugus ni Inday. Ma, nanay oras ni Kuya. Kinahanglanon mo hatod og bugas kay mamay among Group. kuan daris probinsya mong kasabutas mga pundo nga na pundo daris probinsya guys. So tinabangay dari ug naay mga mahitabuan. Tara ba nay oras yung Kuya? Orasyon imperato. Oras yung Kuya nakita. Tara na. Bani minidyo guys. Baklay mi padungro. Di barang di kay harakang kagasan, di pwede maglakaw kay lapok. Lapok man dari harang ababahon. Barang dig. Barang. Bani minidyo guys. Pagdali mo. Galangan-langan ni mga bataan eh. Yeah. Ag si Kuya guys mo hapit pas kabaw isang ipatuna daan kaya ron di intan. Nadaris ubus. Terus Kuya Gail. Ato rata makita dato sa niya agianan ha. Paghinay. Tugalit. Tata na. Tayo magkauban pas pundo dengan may hati dini. May dari magbaklay guys. Kay daghan man may kauban sa pundo. Yes, Kuya Kinkin mo nagdas bugas. Daan na ragbugas mo? Daan na ra. Uy, Ginoo ko mareho sipag agianan. Kapuka ra ba jag agianan Ginoo ko. Yeah, nas Kuya das ubos guys na dana. Lagi ipatuna sana pa siguro kay jang mainta ng buhian. Agbaka pad ko ana. Nadas Kuya guys nas ubos. Amarang pabuton si dadto. Kaunakin. Man hinuoy lakajan guys tus among giagian si Kinkin kay mahadlok man ko kay dia mas Iliya jang mga tagak ni. Daman. Na, kapa unsa mi datos tubig. Maso man darami mag-agi na maglaktod na lamang bihalag lago-lago kay siptita. Lapok ra itong kunra. Tan-o ra agian kay mga daw. Dangag ra ba? Tawid lang ga. Tawid ni mama langga. Tawid ni mama langga ni mama. Malakin kin pagtanaw na agianan kin, hindi ka madawhog kin. Pagtanaw na agianan, hindi ka madawhog. Lajo pa guys. Katubi taw mong paimnanan sa mga buhion na tumiagi. Mong paimnanan, darat agis dapin kay grabe dangga. Pagdali kay huwaton ka na madari. Agbaka ko ana sa ipasilong papod. Sige na, dali na. Kato? Ito, silong si Kuya guys. Kabaw. Nabaw na papa ba? Kabaw na to. Ote. Hinahinay kasi tanan naron di tamang split dani agianan kag buang arang dengaga. Dadto unsa na ata namang uman tanon sa huwaton ring hang panganay. Mahadlok man may moagi pa dato kay grabing dangaga. Ginoo ko na natay dang bata. Asa? Langgam si mo. Hinaji ba sa atang bugas kin karon di na mga buslot na. Adari sir. Salupin na ba? Iso daras kang ate Jimmy. Daog ka. Ikaw bit. Saan mo niksi? Ana isibi. Sir na. Bugas ninyo. Ada na, ana bit ha. Naji kay ron di mga buhi ana. Tara nga.
Paghinay. Tanaw nang agianan kay grabing dangag. Hello. Happy Tapos kuya guys. Diyan nang ipatuna agi jang kabaw. Nawa, betul mo? Tapi kabaw to. Kabaw atik mene? Tapos dito to. Baka. Mga dahon sa lubi o pantaon mauli kang gidanso. Ihakot danas ko anya bitanag. Magiugsok ra nimo. Agbaka lilia dares kanang kuan kay jang maintan. Intan ne. Baka. Very good nas kuya in taon. Lami ka dyan yung mga bata in taon maanad sa kapabrihan kay mga junang di nasihag mandarog. Ang kaya nga buhat na silang buhian. Pagdali ya. Paghinay in taon mo kay dangag agagyanan. Dani binta pa datos unahan ba o. Hanay ka na ipurma. Guys, makauba na mo sa pundo. Layak to mo? Guys, mo nang kami mo ining hatid. Kay uguan pa. Na magkukuno importanteng mitingan. So, tambong gajud mi. Tambungan gajud kay og diha pas Gabriel si Zamay mo tambong. Kaya ako may magbantay sa mga bata sa bahay. So, mandiha. So, pagas gajud ko tambong dadan pa ng mga bata. Kaya mabiling dadto. Alam pa sanahan. Si Kim kay gisipon na bang taon ng bajihan ni. Hilantang gabi yung gikaw-kawan. Kasi mo taligsik og galit. So, nagdaman noon ito may padzong tong kuya Gail. Paghinay mo sa gianan, kuya. Ang pluramira ba ng padzong nabilin sa bahay? Mas ang gigamit kaya mong padzong nagguba man. Magsilbigan ha mi agis iliya kaya sa mga gino ko mga daw hugo sa mis ubus. Umubos ka. Paghinay da nati. Makaagi ka? Nahinay ramis inday darig agi. Ko pa ni agi-anan daning gino. Napok ka ayubi. Magkuan rata mag susi ko. Alakaw. Hoy, dara ta agi ajo na kay dangog. Anak agi? Anak agi? Paghinay ha. Kami guys, dara mi agi. Mahadlok mi datong dangog ka ajo. Lagi. Pastilan. Bupo na. Dani mataw pasilong sa atong anak ma. Baka. Baka po? Kasi kami pasilungan. Magulong. Ang gitambaka na mag-amang silunganan. Uy, pasilan. Paghinay, kaysa may nadahog. Hala? Nadahog yung mga kuan, day? Oh, paghinay, lagi kay dangog. Ginaupo. Kauna ti. Paghinay. Tara mo ko skilid. Kaya una na kin. Una na, adyo na balik-balik kay mga dahog ta. Dangog, wala lagi kay nagsige mag-uwan. Oh, ginuo ko paghinay mo, ginuo ko na unsa na banang agiana na. Ay, mama, dani pwede lang po dani ha? Madari agi. Kaya. Hinay rata day. Pwede. Sus, ginuo ko. Narami taron kay delikado. Narabay bata. Uy, ginuo ko guys. Wala yung mag-ianan da rin taon. Diyan na daw hug da rin ganina kay baroy. Hinay lagi in taon. Hawit da rin kahoy. Hawit. Yan. Isus, kinuha ko marusip. Papa. Taon si Sisang papa na insa na na imong ilo. Nakatagbang ra gajud mi guys. Grabing tagbangan na. Kasi lang ginuha ko. Aha. Peterpon. May naman di kay. Basta makahatid tas tong pundo. Mundo? Maka-attend tas meeting yun sa mga bagong patakaran. Na yung mga bagong patakaran siguro. Ito nas kuya tos pikas to nakatabok na. Kami dari wa pa. Pa? Wala tak. Tapos sila to Tak uli. Wala tak uli. Taon dari mag sigas. Saman. Kuno guys na nice. Ang naghanam nagbuwak ang kipi. Nice. Bibi nice no na. Ha? Saman. Oh, very nice. Ang buwak kipi. Kipi. Nice be? Wow. Ang kadaghan ko no guys. Ang buwak ang kipi na. Wala dyan pagbuwak. Pati nang nahilo na. Hello. So, ito na. Dari mi agi guys. Dangag na rabagahang. Dangag agahang sanilas day. Pastilan. Hinahinay rata dani. Aron kita makadawhog. Alay. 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 Oh, ginoo. Alabahas. Anak na. Ang kita ko. Nino.
Atuman mi dato to guys, tabukunon. Ho, paghinay ti. Paghinay. Hinay. Hinay. Aja padadas inday sa begas kay insang mahagbeng ng begas. Aja sabi, aja sa katabuk day kay insang mahumo day. Dabaw rakin. Hala, masang ipang itsag among sanilas. Pagam sanilas. Aja day, aja buhi nang imo day. Ray, baroy. Guys, kuya. Darami agi kay makatabuk man mi dari dia. Nabaw-nabaw man. Wata mi dana ya. Gina kay mga ano dyan mo. Ma! Gina kay mga daw. Ayaw mo dana agi dan himo. Kin. Ato dali ko. Kin. Ambak na ma. Lagi wata kayo sa utos sa imo. Ya, dawata ko nis inday. Hindi na rumita dari. Awi day. Awi ni mama. Di kain na. Hindi ta ana dari. Kabukiran. Pagbantay ha, pagbantay. Lam na ayo lagi na kay lamlam. Lamlam lagi dia, ayo lagi mo dia. Biar sa tani mo day. Basay. Yo Lord, nakaabot na dun mi dari. Ay. O dia. Kiti yung maanod. Hala, nabuing nagiro, naanod nagkagwang. O di. Lam. Ya ate, lam dai dari subos te. Oh, grabe yung mata na. Pag hinay kin dyan mabasa na imong kuan lipok. Kau na. Oh, naan sana. Pinay te, dyan mo. Pag hinay kin dyan matuwang ka. Ginoo ko, sila na yung mga agianan. Asa mataagi na may sanilas na bilin. Sige na, si Elia ray ka si kin ray ko anda na kuha. Hinay. Kay maglukong sa kusang kuan guys, kanang naigi suo kay di ta mga basa. Pata. Tabok na Miss Elia guys. Tabok na mi Elia guys, ay ko jabid na nakagamay badi. Lagi. Ay has, bugoy has dari. Ano has? Nga habog man ko. Dari mapun muslam ning agi kanina dari tatus ibabaw og gidyo. Ibabaw sila dito sila ibabaw. Gusto sila Ay, salamat katabok na dun Miss Inday. tabok ka na mama, makatabok lagi ka. Magaran pus pagsaka guys. Ata sa Miss Inday abi. Sira dari gagianan tukaran oy. Kukiran taning init pa ni kay di dangog. Ha? Dawa ta Inday dana. Baha dai lagi, paanod karon. Lagi kay mapiang nang manghudi mo. Kalakaw, tanaw. Mana? Lagi, ko ginoo ko. Stila ning, uy, bato ka umagad. Uy, ning tuli na lagi kagwang. Bato sabi. Ayaw ta nag-agi. Taysa manghuna ko arang lapuka. Tabang. Natura ka kin kay mangita ko kagyanan kin. Ta ko kagyanan dari guys nga kanang kuan. Grabing lapuka man dari uy. Ta dari kay sagbutan. Binta dari. Okay. Dari ra guys ay sagbutan ag dari arang danguga ha. Unsa na natura. Tato na ning una na sila, una na day ko. Una na day. Katabok na gajud ni. Dali te. Paita pa ni. Toilet ta dyan mahadlok pun mi kay na may bata hangda. May mabilin. Kala ka be. Buyok. Lapo ka juday? Ambi day ang kagusin na imong hudi. Asa? Alangan maugan ha pag-aagis tunaan pangita uri pagman. Sige na ya. Hala magatong bagas. Kuan. Hatong hatod to tong bagas. Doon na ya. Allah.
nilukatan sa lubi. Yawang baguhan mga ngarsa maglubi na. Na guys, kay lista man ang mga ngan. Char. Lisag kang Gabriel. Haraman mo na. Sige. Agi mo tidak na. Sige. Kaya butang na bugas. Nila guys, sige ha? Bukaan sa kunos gaya, o kinkin. Okay. Okay. Sige. Mas kuya, nawa man. Ngari dari sa probinsya guys, basta naamoy pundo. So ingani ini ka 40 days, magatid may bugas ug kahoy. Sumanod siya. Nagdungag sila sa depende sa tungod magkuan ba sila pahinagod bas kuan. Na mga paso unsa mo na. Para ni mga ajuan. Mori plato ya, pangadto atong atikaw, tay luto, tay pansit. Oh, ingari na respondo guys. Oh, damay kuan ka nag ingani man kada 40 days so ugas may gari kay mag-meeting kuno, mag-meet. Dari ini paho kanimo. Dala, nagbubit-bit ng tao plato gaming baji. Paho kanimo inday dali. Huwag mao. Pahukad ra gamay ha, saurat ha. Suran pa. Si. Okay. Nga do may pansit guys, jadi apoy adobo, char. Ngani dari sa among pundo. Ngani dari sa among pundo guys. Ngani kadyo ka sosyal aga among pundo dari sa probinsya. May pansit with adobo ali day. Dali kay mag-eat na ta. Dali ngari. Ako rida, aron di ka madamag. Taka una datong kuya. Lagi mo ya, para mang Enzo. Kena nang Enzo, mga chikiting. Sige mga ana taron. As kuya be. Kinsa man na? Patay dito. O dari kay landong. Bis kay mga puti pata, sa mo tayo kaputi gani. Ansa? Ala. Wa na may mga tao. Nanguli naman nagaman. Awa pa di ay. Sa taud-taud na to sila mga bot na to. Na asa ba ta mga pindan hiron kanina. O sa mapagkahalin na naman mari kay sulupin. Namay dahon. Nay biyungan. Dada pag ilang batang gamay di nakahimus. Nari dari guys sa mong pundo guys. Maghatod mig begas nighaman magdigamo sila o nighaman mangaon. Tuwa na pag mahugasay. Yes na pa si Dada pa dari kay wa pa man nangabot agaban, di pa ilang salin luto o kay pansit. Di pa adobo. Kay aron daghan ang luto dato gidengag. Grabe gipalabian pa nilag dengag. Grabe hudton man pagbegas ug dengag. Hindi na ano ba Pfizer. Sa kay ang mga tao kay maglisten mag-agi kay bakilid man lagi bawo tong ubang mga riba. Muli na ka? Una na ka guli? Una na kunos Kuya Gail to. Asa man kaagi? Suka high blood. Dadas ken. Tapos Kuya Gail to agi na may tulay diha pero lubino. Adlekon man di agian kay tulay. Sa mahakbeng ba? Kung ano yung batang Muli na mi guys kay nahuman naman mig hatod og bugas Manguli na mi kay nahuman naman mig hatod og bugas dari sa mga pundo. Nga wa man din ako nag-meeting kay sunod na kuno kay ang mga ubang membro baw hara. Wa man nangari gipang kapoy siguro. Kay banga man pud dari mo tabok sa sapa lagi. Dangog pud mga dawhog tang limbar mga piang naman ta daning kalatong. Ano ko gali ilang sang halag ma, di ni mo kaya ajo ka. Lahos na kay. Manguli na laman mi dani mangita pa kong Kuya Kinkin. Padung nami manguli guys ag duha ka laki to ana ning una. Aw des Kuya Kinkin na uwahi. Dai what sa dai kensang madahog ka dai. Ken dadasag kuan ken. Pajong paning una nas Kuya Gail. Dai what sa dai. Kay man deubeng unsa kadihang kagwang. Aw dai ka. Kamo kag lakaw na be. Hoy binta pa dari ka na may sagbot lagi. Wa man tay lain kagian mga manguli nami guys kaning dag-um na pud. Nahadlok mi sa mabunak na pag-uwan. Wa na mo samot nagkadangag dari sa agianan. Tuoy ang mga bata. Maghina yung taon mo, maghina yung taon tada na sa tangagyanan nga hadlokon. Dik na yun sa day. Oh. Asa man pagyan mo sila? Nay na ba dari ubos? Asa? Pasin din sa glaom. Day, isa day. Mapanggihinay mo.
Hinaya. Ginukuloy laman ning taon ning mga dalaga dari. Dana raya danas na ibabaw ajo. Ajo danas ko nya kay laom dana dari dapit sa ibabaw ya. Dana sa magiagian ganiha. Ajo sa kau pawahirat taday. Nabaw ra diha bi. Sawat sabi. Mga dahog ta. Tungkol dari mo padong bitaw na. Witsa kay paunhon sa nato sila yaya. Maghinay mo kay laom, kumataban. Bira, nagganahan naman og basa-basa. Bira kay jang maanod. Ginoo ko. Anak ra kaday kay mangita ko dari kay anak ra ka ha. Okay, anak ra ka diha. Sige, mangita ko dari kay anan. Mga magiagian na niya, guys. Isus, anak ra ka. Anak ka dawat dali nga rili. Dali lang ga. Dali. Isus. Anso ka ba kay maanod ta? Anto na. Aso da. Tana, tukad. Lood sa taon. Basta. Dangog na to. Diyan magbalang-balangan sa Miss Inday na. Dato na may agyanan guys. Galing kay dangog. Mahadlok ni. Kala ko tukad ay. Asa kay lang. Mabitha na dari. Kay kuan. To anak. Ajo saday. Ang sila uban guys to sila agi dadto. Kay madyo man sila kay mas bit-bit mga bata so makatabok sila dadto. Kanang nay dam. Katabok sila tos agianan. Kami dari rami kinay mga bata among da. Tay lang ba siguro dana madyo pay dadto kasi ibabaw te. Tara ibabaw. O di ba dito sa ibabaw ay ubos ingana. Ha? Oh dana dito paunahan pa. Sige, maka na. Oh. Okay, nabaw day dadto jud. Tata na manuka datawa chikiting. Hoy, sus Ginoo na damag na. Langag lagi kay bong gikan lagi giuwan. Andre Ginoo ko. Lay. Okay na. Lay ko. Okay na do. Ini. Ken, dawat ta sa Inday Ken. Ginoo ko. Nakaunding. Lay ko. Dawat ta sa Inday. Okay. Kau gujura nga to. Hinay. Okay. Isus Ginoo ko. Isus di ilalim. Dali ti. Isus, ala pag hinay. Hinay kay dangag. Hinay. Das ko yung sundang kayo sa mananap. Hop, hinay ha. Hinay. Anso da naagis kuan. Hinay bi. Wop. Tukad bi. Ha? Kung gail kita ko nagzaghas. Ginoo ko. So guys. Di katong green. Kanang kuan hanlulukay. Tanawag madyo kay insag nahaw di king. Dagan na dito ko. Kadagan ako nga nakita. Di mong gitigbas. Wow, kay madlikon me. Sipir na. Buing kaingin sa gas. Alam naman namang kulbaa. Sipir manggod. Yan si kuya og ha, sipir man di. Dali na ya. Ha? Ay mo hash. Muas? Aja aturas bay. Okay, sa nga damag man rimi, hinoko. Namang dagaga. Padong na may manguli guys. Tus bay. Oh, pasensya na gadyon mo sa mong video kay na, medyo kuan. Medyo maanghang. Oh, sus! Hala, nabiluan na pod. Mabiluan ang bukon. Wala spike ni nilas tay. Mga spike dang ako ano man na hilis na kaadyo dyan sa nilas. Palitan na natag bag-ubi. Nakadakang gamantoy. Butang lilig lang taka. Dito haskin, muraratuguan. Wati. Has lagi nga nakadakan mo. Wati. Nga nakadaan ba? Di. Oh, iya nakadaka si dyan lawas. Anja katasun, isang katasun. Taas jadi ay.
Sinadyaw lagi mo kumpiyansa og naa sa mga kalabengan ato ko mo suot-suot. Kung mga huyan harag gud nang naay di labeng nang sungod. Diyos ko. Ini Diyos lilip. Lagi hi. Kuwag lang tat. Buksan lang. Uy, ato. Oh, gidanghaw ka. Sus gidanghaw in taon sa guys pag abo. Ayo, tilas. Nabili na sinilas nimo. Namanggod na atang himuasan ron kay grabe lapuka. Kapag guys mahimuas ko ron kay grabe in taon lapuka sa mga tiin. Atog nawa, mali. Masa po si Inday Baday-day ron kay grabe in taong lapuka. Ang bulingan taon. Pikas. Pikas din. Okay. Trapatong brush. Biasa yung sinilas. Ang lapuka in taon. Madaw po. Grabe ka na po ka. Uy! Nabuk pa may sapa. Mo na resultas batang uban-ubanon. Nakalapok-lapok na lagi. Uban-ubanon man. May mabilin. Pud. Uy. No. Usak ka kasi ano. Wa man dari katong kabukin. Kauna na ka. Muwas ako guys, di naman napukas ang tuhod. Laro ko ng luhod mo bagus. Bakilid kay ramang dangaga. Baguhay pa na adto gatong samad sa mga disgrasya motor. Lain pa pud dari agian ang mga kadagagan. Bangan. So ora ba dayto nag-meeting? Ang kinaday.